Karong buntaga sa spotlight mga kapuso atong ilahon kining Cebuano contemporary artist ug photographer sab nga naghimo ni siya og makalingaw nga mga istorya ug mga pasiaw. Binasi sab ni siya mga kapuso sa iyang gipalambo sab nga artworks ug ang iyang debosyon kang Senyor Santo Niño. Atong ilailahon siya karong buntaga, artist Sir Ruel Roselio. Good morning, Sir Ruel. Welcome to GMA Regional TV Live. Good morning. Good morning, Nick. Good morning. Salamat kayo sa pag-invite sa GMA Regional Live, ha? Dayon, it's a pleasure nga usa ko sa inyong guest karon. Pero medyo nang malipayon, labi na si Ninyo ug si Apyot, ug labi na tay mga manampo sa atong mga jokes. Mo na makalingaw kayo nato, ma-active ta, malipayon ta. Mao gyud atong hisgutan rong buntaga, si Ruel, si Ninyo o si Apyot imong comics nga katawatan ninyo. Kanus-a man ni nagsugod ang pagbuhat nimo ini nga makalingaw nga mga istorya, mga komedya, si Ruel? Nagsugod to nga katong coverage namo ni Justin Bistil ato sa Oak Ridge ba. Nya dugay nagsugod ang ang coverage. So na-board ko. So what I did, akong gikuha akong cellphone na may stylus pen. So maghilak mo jud akong adlaw, di ko kakupot og ballpen o papel, lapis o papel. So katong nga time akong nahimo isa initiative ang ako rang cellphone nga na stylus pen. Nagdrawing ko comics lang nya then nako jokes ba. Di akong gi-post nya na si Bistil wa kabuto sa kaoras daghan kay ng likes ino si Justin nga Char may ang tawag niya. Ikuha na, sagunso na siya, ugma, punin na ugma, kay basig na idagan mo follow. Kamu mga kapuso diya, nasa diya may mga tampo nga mga jokes, pwede lang ninyo i-forward din sa akong PM me, message lang, kaya ato na i-illustrate ang inyong tampo nga jokes. So, pwede sa kang tampo kung naka-jokes diya. Maghuna-huna ta, ato na ilista daan, si Ruel. Para nimo unsa may mas nakanindot sa traditional art kumpara sa digital art? Kabaw ka kanang Nick, i-compare nimo ang traditional lag ang digital art. Mo okay ra man ang digital art, nice man sadya, pero in terms of kanang values, mas taas man gud kung panitan mag-paint ka, i-compare nimo sa traditional, handmade man gud siya nga painting. So nasa values, presyo niya taas. While kung ari ka sa kanang mga digital, pwede man gud nimo ma-productive man gud siya, i-print out lang nimo. So ang mga walay kaayoy mga collectors nga maka-appreciate anang digital. Naaman gani pero dili maka pariha sa value, presyo sa traditional painting. Gawas sa makalingaw nga katawatan ninyo, we heard nga magpahigayon sa ekonomo og art exhibit alang sa mga cancer survivors. Can you tell us more about this, sir? Year 2017, ila kong gikuha as art ambassador. So ato nag one man show ko ato nya ang proceeds ato nagsabot mi sa Park Lane nga ang proceeds ato kay muram to siya fundraising nga exhibit. Ang proceeds ato amo gihatag ang 30% sa proceeds ato amo gihatag sa Cancer Warriors Foundation sa Cebu. Amo nabantayan, sir, hisgot naman jud kag mga bata, kasagaran, mga bata gyud ang bida sa imong mga obra. Of course, gawas kang Senyor Santo Niño. Ngano man ni Sir Ruel? Ay, devotee man mi sa akong misis ni Senyor Santo Niño. So manang bata, Senyor Santo Niño. Gawas pa kami, mga bata, akong mga contents, akong mga painting, kay mismo kami ni misis, wala man mi baby. So through painting, diha na lang nako gibutang akong kalipay sa mga bata. Nya dayon, kaning pag kanang tudlo-tudlo sad nako sa mga bata, malipay na lang sad ko. Ako na sad gi-accept nga sila akong mga bata. Anyway, daghan sad magtawag nato. Tawagon ko nila Daddy Win kay tudlo mo kog mga painting sa mga bata. Okay, Kuya Well, pang hinapos lang ni atong conversation rumbuntaga kung doon na kay gustong mensahe nga ipaabot sa atong mga kapuso dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas. Salamat kayo anino. Nya din katong mga followers, katong mga kanang mga likers kay Ninyo Jokes. Akong request is pwede lang mo tampo nya din ako na lang ni siyang i-illustrate
Nya then sa top sa akong pag-post kay ako man i-recognize kung kinsa mismo ang natampo. Wa ta kabaw kay in the future nagplano man ko maghimo kog YouTube, mag-art vlogger man ko. So si Ninyo ato nang palihukon. So ang problema mangita pa ko og kinsay artista nga Ninyo, kinsay artista si Apyot, kunya ato ni himuan siya para thrilling butan na tog hugot-hugot lines, mangita tag Ninya para mahimo siya love triangle. Okay? Daghan kayong salamat sa pag-uban ka na mo karong buntaga, pagpaambit sa imong istorya o paghatag sa inspirasyon sa atong mga aspiring artist mga kapuso. Sugbuan ng contemporary artist Roel Roselio. Daghang salamat, Sir Roel.